Labo, lakaw sa kula ba? Asa mi ka adto sa kas opisina nimo? Sa tong itana na pod. Dili, na ako lakaw. Uy, kay kanang ako atong susihon tong luna na to ba? Bitaw. Lakaw nimo bitaw nga. Sus kining mga nga nilawasan no mo gihilig kay kanang nga tungit. Sige lingkod mo na namilbil nagmayo. Sige pa makagyaw-yaw din ha. Oy, nga di man ko moadto. Pabaya ka kapalit bugas akong kwarta nga sildo imong gihurot sa sugalap. Wala oy. Bitaw. Magapit daw pa itong bugas, moadto na ko. Oh, bantay bitaw. Yati ni kasawa tag sugarol kay dako. Sus. Tanan sildo na ko wala ko gay trabaho. Iyang kwarta iya. Akong kwarta iya. Sana mang babae ron yung mga asawa. No. Kamahay ang minyo. Pwede magminyo. Laaya ba ani? Way tong suron ay. Hey, hoy, bing urut tani mo oy. Nimbayan na sinisa nimo. Wala pa oy. Mga tulang kata maningil ta kay dako pa itong call nako. May pato na to na maningil ta na. Kani na. Porta oy. Sama oy. Ayo. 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 Oh, ano man? Ikisulti. Nasi Nisa? Ay wala, yung lakaw ra ba? Hala nga na, lakaw man. Naman si Tiil. Meow. Kana, maningil ni. Ha? Maningil. Mingil sa? Dako kay tugkol na mo. Oh, dako kay siya call na ko. Asa na yung asawa eh? Cool. Cool kog sa baul? Basta, call. Basta, Kasi cool. Kung saan cool? call. Kami na kay bawa to kay mga sugalon ni. Ana, call. Ana. Call. Ana, call. Asa di? Taguan na ni mo no. Wala, ay nilakaw lagi. Na, sige lang tago-tago ni Nisa dako Wala, kay kasi pag utang masud, ko. sudlo niya dire oh. Sud mo dia oh, tanawa. Paabot ta diri day. Di ta mo lakaw ugwa si Nisa. Wala si Nisa. Pila may Di ta utang? hapon. Pila may taga ni mo day? 36. 26 pesos. Mel. Ada ko agod po na Dako jud, mao Mga- ni. 40 pesos. Mel. Unsa hapit naman na. Ala nga kay dako ba mo patad sa tunga? Pila man yung tunga day? 5K. Bihan ninyo sa mura mo mga kanang asindira no? Tungit. Ayun sige dagag saba din ha kay mga asawa dako kay utang. Wala, unsa kay bayad ato. Amo na, tungit pa. Ubak na. Bayaran Ari namin, ko, eh. masakiton. Bayar. Otro pod. Mana pangundang na otro pod. Oh my God! Mana pangundang naman na ng bisyo Mare eh. jud ni. Pangundang naman ng bisyo ana, masakit na kano. Toto na mo imong asawa. Wala, wala ko kay ba kung sa patong orasa mauli kay kanang Berti na ito, mangita pa man to pang palit og bugas. Yung Makabayad na dito siya na. Wala, yung mga katungit no, marag na yung mga gamay, jigting si. Atuan to sinisa sige ko din ha. Okay ba, asa to, maadto eh, nga nagutong adto na to, bahala. Atuwa ba? Di ko eh, tiri ako, balay. Sige bahala gabi. Di ka mo to? Di, lagi. Oh, diri na mi. So, diri na mo eh. Takang kay umo sa ila. Si Ungo. Oh. Kuya, nagbarog dira eh. Hoy. Wala man sinisa. Kasi ikaw say bayad. Sa kwarta eh. 40 mahimo ng 20 mil. Wala gigi kwarta. Mahimo ng this side ay this city. Wala lagi kay kwarta, sa may kung bayad diri, wala lagi ko ha. Sa maray. Sa uulitin. Sige, salamat. Ari na me. Kalamit. Ano sa murag na ilublog? Na. Dangat na hindi ilublog. Imo na, bising na sa na ilublog mo kay nam kay kwan. Na, okay ra na pala man. Hi, guys. Hi, Nisa. Labayan sulti nimo ba? Sulti agit nimo. Uy, Kay? dax kayo. Dax kay bana ba? Uy, 16 na lang imong utang. Mga 20 na sa. Sa ulitin. Sa mga 20 na sa diri sa ko. Bye-bye. Salamat. Naku ako discount. Sila? Moro gyapon ang posisyon sa riyo. Nakapalit ako buga. Nausa ka. Okay, batasan. Batasan
magikan ako ganina, maayo pa paglawas nga no. Ano nag Dako kay kagutang ang tanggahanin mo kami ga kontra sa pangis. Naningil diri, natagbaguhat. Kulata ka? Sikulata ko sa kama. Sure ka lang. Dili, Dili ka sure? dili na ko musab. Dili na ko mapuyo diri, di ka mag-usab muli ko sa mua. Ay, Ang silbi ni. Ayaw kay kanang Maningil na sa balik sa Dili katunga. lagi ko Katunga lagi ko ha. Dili na lagi tumaningil, bayro na tulak ko sila. Dili. Kay bahay ito, uli ko mo. Uli ko mama. Ayaw na puli lagi kay ako atong bayran sila. Ato ko mama, papa. Lab, ayaw puli lab oy. Uli lagi ko. Ayaw lagi kay kanang. Ayaw Ang bayro po, na kanina. Kaya ko po. Ah, sige lang. Ayaw puli lab. Ayaw puli